sa kaawit. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kaya'y wala ka na sa'king isip. Hindi mo ba naaalam? Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si John. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan, ika'y mahal pa rin. Ating mga mata, ito'y kalabisan lamang. Patuloy lang masasaktan ang mga puso. O bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin. Mulit-muli sa'yo na aaminin, ika'y mahal pa rin. At kung sakali na muling magkita at madama na mayroong pang pag-asa, hindi na dapat natin pang dayain. Hayaan nating puso ang magpasya. Wala na bang puwang sa'yo ang aking puso? Wala na bang ganap ang dating pagsuyo? Mali ba ang maging tapat sa mga pangako? Sa atin ang lahat kaya'y isang laro. Sadyang pag-ibig natin ay nakakapanghinayang. Ngunit sa ating mga mata, ito'y kalabisan lamang. Patuloy lang masasaktan ang mga puso. O bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin. Mulit-muli sa'yo na aaminin, ika'y mahal pa rin. At kung sakali na muling magkita at madama na mayroon pang pag-asa, hindi na dapat natin pang dayain. Hayaan nating puso ang magpasya. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kini usa ka lalaki nga taga pinanubuan sinuga kitaw-taw Bukidnon. Ang ato matatampo nagdasingan nga John. Jan, karong gabi ba, kuyog ta ha? Asam ta, Baynilo? Na may diskus pikas barangay. Manglaag ta. Ay, di lang tingali ko ba eh. Kay, musayo pa kong daro. Ikaw ba, sigil nagkakatubang na imong kabaw eh. Di ka makauya ba na bay? Suruy-suruy sa doy. Bay,
basta, arayon ka karong gabi, ha? Unya, di mo gyapon ko mo sayaw. O sige lang, good. Adto lang gyapon ta. Tanaw-tanaw lang ta ba? Sige. Kapita ko karong gabi. Dali na ba, manuda ta kay. Ang uban na itong mga amigo, tuwa na sudo. Di lang ko ba yun? Ari lang ko sa gabli. Ha? Mag-sure, oy. Sige. Diri lang ko. Kamulay banod. Sige, sige. Hindi manggitaha ka. Wala, diri lang ko. Sige, ambing dia. Mangita lang ko akong kalingkuran. Diri. Ano na ko malingkod? Mayo din kay wa kayo itaw. Migo, ikaw naman laging usa din eh. Oh. Ang imo mga kauban, tuwa sa sud sa diskuhan. Ay, diri lang ko, Miga. Kay, wa mong good ko hilig kong sayaw. Joy na lang namo aron malingaw ka. Ha? Tuwa man dito nga ako mga amiga ay. Diri lang ko, Miga. Okay ra ko diri. Ikaw good. Ila-ila sa data oy. Ako day si Virgie. Ikaw? Jan, Taga diin day ka. taga dinhira ko, G. Asa mo di ang inyo ha? Taga Maluos ko. Mau ba? Jan, okay ra nimo nga ako ka lang ubanan din he? Aron sa nakikaistorya ba? Oo ba? Lingaw mo sa di kang ikastorya, no? G? Maayo hinuon kay nalingaw ra ka nako. Okay, arita sa sweet music, alang yan itong gustong manguyab. Para inyo na ni, free ni ha, why bayad? Larga risto! Jan, manayaw ta na. Ha? Dali na, kay free bitaw ni. Ay, kuhan, G. Dali na, good. Kailangan sa kong ipati, eh. Huy, naunsa ka, uy. Ha? First time ko ni na kong sayaw, G. Mao ba? Mao day nga mura kagikuyawan. Oo. Mura pa nangingit akong tawas na nagkakos niya. Jan, mangutan ako ba? Oo, unsa man na. May uyab na ka? Wapa taon. Pero, hindi mo kong sabton, makauyag ito. Nga naman, ginahaday ka na ako. Bisag bago pa tang nagkailan mo, Chi. Gaan na kayo akong feelings ni mo. Parehas na ita, Jan. Maubitaw nga ni Duol ko nimo kay ganahan kaayo ko nimo. Anya tanaw na ko murag buotan ka. Kung mo na, uyab na ta. Sige. Yatis na nakauyab de ka itong nagkuyog ta. Ubay, Uy, ay ni mo, eh. Pailom-hilom naman ka. Anya, taga-diin man to, ha? taga Maluos. Uy, makaya pa kada kay nakauyab ka. Ako yung taon, wag yun, eh. Paita. Ano, timingan na to ba yun? Nakalitan gani ko kay, wag ko magtuo nga, makauyab ko ato. Surtihan niyo ba yun? Sige ba, good luck sa inyong relasyon, ha? Salamat, bay.
kumusta mga part? Part? Muna akong gustong tawaganay na to, part. Oo, sa man, okay ra nimo? Oh, sige. Muna na itong tawaganay. Part. Naana di ay kayo uyab, John. Oo, ma. Dadaan na diri sa ato, ah. Unsab may laila na mo. Mauwaw ko, uy. Ha? Anong mo ka? Mauwaw ko sa imong mga ginikanan, Part. Gano'ng good taon nga, mauwaw mo ka. Oh. Muato lang unya ko sa inyo, Part. Nakadumdum di ka sa mo. Dali rin ang tultulon, uy. Magsuroyan, bi ako sa inyong dapit. Sige. Paabuto na di ka sa mo. Pilahan mga kaadlaw na kalabay. Wa magid mo anhi si Virgie. Na makakredito siya na ako. Jan! Di ay nangita ni mo, oy! Kinsam kayo nangita na ko. Part. Oh, ikaw magiday ni. Nga naman, nagtuo ka nga dili ko mutuman sa akong giingon nimo. Oo. Kinsa maday ning babayhan na, Jan. Kuan ma, siya si Virgie ma. Ang akong uyab. Oh, unsa gud di ay. Mao din yang imong uyab. Ako in town ng... Jan, asa man ang imong uyab, ha? Pa, si Virgie pa. Ang akong uyab. Oy, kagwapa ba dahin imong uyab? Oy, ay dali diri day. Dayon diri, kay ihawan tamo og manok. Buotan na lagi ang imong mga ginikanan, Part, sa? Mga buotan sila part. O, nakuyon sila nimo nga. Nahimo na akong uyab. Maayo hinuon, Part. Hapon na ra ba? Mapauli na ko, ha? Ayaw lang pa pauli part. Ha? Ugma na lang pauli. Kay ako kabitong ihatod. Oh, ikaw? Tawag na part. Unya ikaw? Asa man ka matog? At tura ko gawas. Dili lang kasod. Okay, sige. Good night, Part. Good night. Ni dapat malagi ka na ako. Abi ba na ako gato nakas gawas, Part? Tugnaw kayo dito eh. Dinahin ako. Tapadin mo, ha? Part. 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 Gihagkan ko di mo. Pasag lang ko sa akong buhato ni mo, Part. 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 May nahitabo gid nato. Ako pagid ay nakaunan mo. Bisag laagan ko. Pero pa'y nakahilabot na ako, ikaw pa. Salamat kay Part. Pananglit kon, mamabtos ko. Mga sawa ka ba na ako? Uy, mga sawagin ko nimo. Salamat, Part.
Part, manangid unta ko nimo. Unsa man na, part? Moadto ko og Matina sa Davao City ba? Ha? Mag-unsam ka dito? Ato ko sa akong maguwang Part. Siya mong mo patiwas na kog pa-eskwela god. Mo ba? Sa ato pa, magkalagyo di tayo ni. Murag anak gid Part. Kay pa-eskwelahon mo ko sa akong maguwang. Og lisod sad kayo kun akong malibaran. Mausa lagi. Binili ko si mong number ha. Kay manawag na ko nimo kung tuwa na kas Davao. O hatagi sa ko si mong address sa mong igsoon. Oh, Brad. Mo rin nga goal kayong nang naong nimo kay layo na dito imong uyab di ay. O lagi bay? Sige lang, good. Tawag-tawagi lang good to siya, good. Naana bitaw kay cellphone bitaw. Kumusta, Bart? Okay naman Part. Niara ko sa kong ate. Mau ba? Kumusta mga Part? Gimingaw no kay ko mo, Part. Sige lang Part. Inig bakasyon po hon, mauli lang ko diha. Sige, Part. Ang pingga, ha? Love you. Love you too, Part. Ay, pingawa na gina ko ni Virgie eh. Kaya ba sa bakasyon eh? Aron, makauli na siya. Ako na lang tawagan, be. Di mo na makontak si Virgie. Busy mo lang yung number. Sige, halal ako dial. Salamat nga, nitubag na gud ka, Part. Nga nanawag man ka. Part, naunsa di ka? Ako nga nga mangutanan nimo nga nung busy kay ka. Busy kay ang imong number. Nanawag si mama, oy. Maong dili ko nimo makontak. Mao ba? Sige na ha. Ako na ning pagnon kay napakoy buhaton. Sige. Mo ba? Nakinabantayan ni Virgie? O bay, pura mag lahi na siya. Di naman siya sweet. Mura gid ang ating trabaho, abay. Wa ka na magbinuang si Virgie ni mo, bay? Banilo. Ako pa nimo no? Imo nang pakalitan og adto sa iyang ati. Awon sa man? Nakadumdum ka sa iyang igsoon? Dali naman tultulon bay sa Matina naman. So hitom sa ko dito. O sige. Susiya dito. Mao na ni ang address sa igsoon ni Virgie. Dili. Si Virgie nang naglakaw og may nag-agbay niyang laki. Virgie! Part? Niyaman lagi ka. Kinsa ning lalaki nga nag-agbay nimo, ha? Yan kuya bay. Tanam day. Part Virgie. Unsa ko di? Ha? Part, sorry kayo. Nakasa ako di mo og mas mahal na ko si Jerwin kay di mo. Part, ikaw na yung sumbagan si Jerwin at ba? Sorry kay bay. Sorry sir bay. Ibahala ko sa bay. Sorry nga na, nakasukmag ko mo. Naglagot ako. Part, kanang imo man gibuhat ako, ha? Nawa man unta ko magbinuang sa itong relasyon. Mahal man unta, ka. Pasaylo ako, Part. Nakakita lagi kong lalaki nga mas mahal pa na ako kay nimo. Maupasaylo ako, Part. Kasakit ng ibuhat ni mo na ko, Part Virgie. Sakit ini.
Tagay, babay. Oy, napalabi, oy, naunsa mo gabay. Tubog na ka, oh. Gusto, Ano ka, gusto kong mamatay, bay. matay ko taon. Eh, isa, pag-ingon na nagsulti ba, eh. Napay dagang babae, oy, naunsa mo ka. Ganang gibuhat mo ni Virgin ako. Ganang iya mo kong kipasikitan. Mahal ba nung tanak ko sa'yo, bay? Bay, dawata na lang ka matuoran, ha? Nga di gyud ka mo ang angay sa usagusa. Sakit din gibuhat ni Virgin ako, bay. Sakit gini. Virgin! Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas gaya'y wala ka na sa'king isip. Hindi mo ba naaalala ang mga Bisan pa man sa gibuhat ni Virgin ako, niya paghihapon siya sa akong kasing-kasing. Kanimo, Virgin, kung naminaw ka man karon, gimahal paghihapon ka. O kung kinsa ditong gusto nga makikigalan ako, mauni ang akong number, 0935-541-5725. O sa akong Facebook account, John Perico Peregrino. Dinhin na lang ko to, o daghang salamat sa pagtagad ding akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni John nga taga pinanubuan sinuga kitaw-taw Bukidnon. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga regulahan, ikay mahal ta rin. Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin. Mulit-muli sa'yo na aaminin, ika'y Ang mong kaagi, gibatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa paparaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address na lang ni Ining Tulamanon, handumanan sa usa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina. sadyang pag-ibig natin ay nakakapa.